Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga bisan pa sa mga kalisod sa atong kinabuhi. Ana gyud makapadayon kita diha sa pagwali sa pulong sa Dios bisan sa mga kalisod sa atong panglawas sa pagkinabuhi. Apan dili gyud mapugnan nga ang pulong kinabuhi may saysay sa tanan aron makahatag og kinabuhi sa mga tawo nga naa sa kalisod mga igsoon. Karong taknaa atong basahon og balik ang atong mga natun-an na sa Salmo 1. Atong basahon ang bersikulo 1 ngadto sa 3. Kay ang bersikulo 3 mo'y atong hisgutan karong hapuna. O pagkahuman mag-ampo kita. Nagaingon maigsoon, verse 1. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Dos, kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. O sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw o sa gabi. Versikulo 3, og siya may sama sa kahoy nga nagtanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya magapauswagon. Kini ang pulong sa Dios, magampo ta maigsoon. Salamat sa Ginoo nga kami gitagaan nimo gigayon aron makabalik kami diha sa pagtuon sa imong pulong aron sabton at masabtan namo ang imong mensahe sa among kinabuhi. Nga bisan pa sa mga kalisod, sa kasakit, magahatag kag kalig-on sa among pagsalipagtuo nga ang among kinabuhi anaa lang yun kanimo. Salamat Ginoo mo kini among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So aniya ang sumpay sa atong serye sa Salmo 1. Human nato makita ang paglikay sa mga o sa daotang buhat o ng bersikulo 1 atong nahisgutan ang paghigugma sa pulong. Mabisan pa sa mga paglikay sa mga daotan, nagyon mapuli ang atong paghigugma sa pulong. O karon atong tan-awon ang resulta nining paglikay o paghigugma sa pulong. Ang usa ka kinabuhi nga mabungahon o mamalig-on. Sa sulod sa Israel, migsoon, sa nasod sa Israel, adunay dapit nga gitawag og wadi. Wadi sa kalugar ni nga sa panahon sa tag-init o tag-ulan kini mapuno sa tubig. Apan sa pag-abot sa tag-init, paghuaw, mahimong uga ang mga tanom sa palibot og mga laya. Apan adunay mga kahoy nga gitanom og tiniyuan duol sa mga tuburan nga bisan unsa pa kainit sa adlaw nagapabilin kining lunhaw. Ang pangutana sa atong kinabuhi, dili kon muabot ba ang init? Muabot pa ang mga pagsulay? Kung dili kung diin nakagamot ang atong kinabuhi. Hain man kini makagamot. Nadaghang Kristohanon ang sama sa wadi. Madasigon lang kung maayo ang panahon. Apan malaya ang mga dahon kung moabot ang kalistanan. Na kining Salmo Kapitulo 1
versikulo 3, ang mao ang bunga o balos sa gihisgotan nato sa mga versikulo 1 ngadto sa 2. Ang salmista nagagamit og hulagway gikan sa kinaihan aron ipasabot ang usa ka espirituhanong kamatuoran sa atong kinabuhi. Sa Biblia, kahoy ang gigamit nga simbolo sa kinabuhi sa tao. Dinhi ang kahoy dili mutubo sa iyang kaugalingon lang. Kini gitanom pagtuyo usa ka buhat sa Dios. Mausab ang mga Kristohanon. Sila dili aksidente nga sila nahimong magtotoo, kundi sila gitanom sa Dios sa bagong kinabuhi. So ang tema nining mensahe nato karong hapon maigsoon nga nagpasabot nga ang usa ka kinabuhi nga nakagamot sa pulong sa Dios mo resulta sa kalig-on, pagkamabungahon og espirituhanong kalampusan nga dili matarog sa mga krisis o kalisdanan sa kinabuhi. So niining atong pagkatungong bersikulo, tunay tulo ka kinaiya sa kahoy nga gitanom o tinuyo ang gitanom sa Dios. Primero, tanaw nato, di siya gitanom ang iyang lokasyon. Di siya gitanom. Versikulo 3, og siya mahisama sa kahoy nga nagtanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Gitanom sa Dios ang usa ka puno ang kahoy o ang kinabuhi sa usa ka blessed diha sa daplin sa kasapaan sa tubig. Na nagaingon sa versikulo 3. Gitanom sa daplin sa mga sapa. Kini mga sapa ambot pasabot mao kini ang pulong nga gisgutan diha sa versikulo 2 nga ang kalipay sa usa ka tawo nga bulahan naagyo ang iyang kalipay sa pulong sa Dios, dili niya iyang kaugalingong kagustuhan kundi ang Dios mo ay nagtanom kaniya diha sa daplin sa kasapaan sa tubig. So ang pulong nga gitanom mga igsoon nagpasabot nga kini tinuyuan o gituyo pagpahimutang sa usa ka maayong dapit. Ang Dios kabalo siya sa iyang kaugalingong kabubuton alang sa kayuhan nato. Iya kitang gitanom diha sa pulong sa Dios. So ang mga sapa dinhi nagpasabot, mga man karagdanan nagpakita sa abunda o walay katapusan na supply sa tubig kay mga sapa man. So now na ang usa ka irrigation system. Kita natong irrigation, ang kahoy dili magsalig sa ulan, sa circumstansya, kundi sa sapa. The Word of God na kanunay sama ng irrigation. So di nimo gikuha ang imong kusog maigsoon. Ninibang kalimutan sa imong kaugalingong diskarte o sa kanunay nga pag-inom gikan sa sapa sa grasya sa Dios nga mao ang pulong. Mao na ang atong kinabuhi. Magahatag og kinabuhi kanato. Ikaduha, ang iyang bunga. Unsa may ibunga sa kahoy nga gitanom daplin sa kasapaan sa tubig. Basahan nato balik ang atong bersikulo. Og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Dili kay mo sipyat ang puno kahoy nga natanom diha sa daplin sa kasapaan sa tubig, mamungag yun siya pag-abot sa iyang panahon. Tunay regular nga panahon, ting pamungat, ting panghinog. Muabot gyud ang tukmang panahon. So, ang usa ka lig-on nga Kristohanon dili instant kundi muabot gyud ang panahon
sa tukmang panahon nga siya gyud mamunga. Ang bunga moabot sa iyang panahon. Adunay panahon sa pagtubo sa gamot, adunay panahon sa pagpakita sa bunga. Mausap. So, ang usa ka lig-on nga Kristohanon maigsoon dili instant moabot gyud ang maong bunga. Dili ka makadahom nga ang usa ka liso mahimong kahoy og mamunga sulod lang sa usa ka gabi. Ang pagkamabuhangon, bungahon, nanginanlan og pailog og pagka mainlang tuso. So sa atong kinabuhi, isip mga maayong Kristohanon, mga punuan nga natanom sa kadaplinan sa sapa, ayaw pagkaluya kung wala pa nimo makita ang bunga sa imong pagampo o sa imong pagpangalaga. Kibalo ang Diyos. Basta magpabiling ka sa supa, magpabiling ka sa pulong, ang bunga mo abot kayo sa gitak na o kitakda sa Diyos. Ikatulo, atong tanaw ng iyang kaligon. Ang kaligon sa puno nga kahoy. Basahan nato balik ang versikulo 3. Nag-ingon, og siya may sama sa kahoy nga natanong sa daplin sa kasapaan sa tubig. Ang iyang kaligon nagyod ang pagkatanom kaniya sa daplin sa kasapaan nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Nag-ingon, kansang dahon dili malaya og bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Kana kansang dahon dili malaya og bisan unsa nga ginabuhat niya mga mauswagon. Atong tagaan emphasize ang dahon nga dili malaya. Pagkanindot to, dili gyud malaya bisan unsa. So ang dahon nga dili malaya nagpasabot nga bisan sa panahon sa hulaw, bisan sa panahon sa dry season, panliki diha sa yuta, no? Ang kahoy nagapabilin nga buhi o presko. Mao nang kinabuhi sa mga Kristohano. Murag mubalik ta sa kinayahan nga wala mahulog ang tao sa sala. Tanang binuhat walay pagkalaya. Walay kamatayon. Tanan ligon og sigig pagpamunga sa tanang panahon. Murag nabalik ta sa first creation. Mao bitaw nga kinahanglan igaanak kita pag-usab aron mahimot ang dagway ni Kristo, dili lamang kaingon dagway sa Dios apan kang Kristo na gyud nga nasa grasya. Na gyud mo balik gyud ang kinayahan sa atong kinabuhi. So ang pagsulay o mga trial sa atong kinabuhi maigsoon dili makaguba sa usa ka tawo nga nagagamot o nakagamot sa pulong sa Dios sa Biblia. Ang kalig-on dili makita sa panahon sa kasayuran, kundi sa panahon sa kalisdanan. Anha gyud manggamot. So doon kinumdum ko magsuot na dunay mga tao nga tanom kanlaing mga bulaklak. Apan ang mga tanom o bulaklak nga natanom diha sa ugaw nga yuta maoy mamungag maayo. Maoy mga limyon. Kay tungod ang katong nagpatubo kaniya nga lig-on maoy sustansya mausab sa atong kinabuhi. Ang trial sa atong kinabuhi may sustansya sa pagpalig-on sa atong pagpanginabuhing Kristiyano. So unsa may leksyon nagsuon? Primero tanaw nato ang kasiguruhan sa Dios. Ang kasiguruhan sa Dios. Pagkahuna-hunahon nato nga dili kita ang nagtanom sa atong kaugalingon kundi ang Dios. Gitagaan tag grasya ang kitagyo matanom diha sa daplin sa kasapaan sa tubig sa pulong sa Dios.
Ikaduha, ang Dios ang mao ang mag-uuma. Dili kita mo ay naghambok sa atong kagalingon, kundi ang Dios mo ay mag-uuma. Siya ang nagbutang kanato sa dapit diin kita makadawat sa iyang grasya. Ikaduha, ang kalinaw taliwala sa wow. Ang kalinaw taliwala sa wow. Ang kalibutan mahimong moagi sa krisis, sa ekonomiya, sa panglawas, o sa mga relasyon. Apan ang tao nga naa sa pulong sa Dios adunay kinasudlan or internal na supply sa kalinaw nga dili makuha nining kalibutan. Timanin na maigsoon. Ikatulo, ang kamatuoran sa kalampusan. Ang tanan niyang buhaton magmalampason. Wala magpasabot nga mahimo kitang milyonaryo o walay problema. Nagpasabot kini nga ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi mahuman gayon. Karon daghan tay maingon nga daghang pagsulay sa atong kinabuhi apan nakabarab ta. Nga naman, wa pa mahuman ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Ug mao kana ang tinuod ng kalampusan mahitabo ang kabubuton sa Dios sa atong matag kinabuhi. Timan imigsoon. Ang grasya sa Dios ang kinabuhi nga dili malaya. Pag-ampot ta maigsoon. Dalay ko namin umahan. Salamat sa kinabuhi nga bisan pa sa kahuwaw o kalisdanan o bisan pa sa unos bagyo sa among mga trials. Ang kinabuhi na imong gitanom daplin sa kasapaan sa tubig dili gyud malaya. O kami mahimong mananao ning kinabuhi sa kalibutan. Salamat Ginoo sa ngalan sa Ginoo Kristo. Amen.